Itong sulayan na tayo. Oh. Huh? For today's video mga katil, inintak na sa kaudtohon magmukbang taog wati mga katil. Ali ubani ko niyo kay mangalo ta. Gita ta rin uban. Ato nang pitan ay mga wati na rin. Sa nakamukbang og mga inataon niyo. Si katil lang makahima ni ron. Di dapit nangalo sa diri. Bah. Aw, pa dito ka dalag sudanan na. Sa tag sudanan. Ikuman kayo. Bah. Ah, oh. Nigmay mo kayo. Ah. Kemiga. Tahu balin dah ke harus bolak balik. Kita bolak balik. Orang tadi tu dapat cakap kita dah kan kita play. Naga na. Naga na. Naga na, naga na. Haglok sila gawa ka ni ron. Umbak haglok. Taratang nakuha mga katilo. Nanaga ng uban. Ito sa magasan mga katilo. Magasan sa nato. Kaya sa atong maroon kay sa nagamay rin kayo nakikita. Mga katil, lana dito ito ang nakuha nga wati. So wala nang intro-intro, dili nang sugdan. Oo, tanawa din, buhi pa kayo. Oo, buhi pa kayo ng watiha na. Buhi pa kayo ng watiha. Oo. Sausaw na to sa suka. Uy. Kalibang man. Oh, lubo good.
Mamatay di sa suka dai. Sige siya. Oh, nalubog ko, oh. Papadyo ko kasukad-sukad aning sulay nani. Atong sulayan. Huwag siya lasa ani. So, shout out sa mga gahay o mga sikmura dia. Itong sulayan na to rin, oh. Ha? Namit. Oh, lami mo kayo. Mura mo to itong nakuha. So, sinsya na mo ha. Nga, gamay ra kaya itong nakuha. Nalubog ko do. Kaya wag ko to na ko inlo eh. Sige, kana, palihog kong share. Para dagan pang makabalo nga si Katiil mo mukbang na yung kan. Wati, na. Okay, bye-bye. God bless.